Ano papel apil aday? Apil. Ya, ikaw din mo daw ana. Yatag na ninday dito lapit. Ay. Nan. Ay. Sinday. Ya. Sige, sige. Dari na ibutang dong. Oy, ana ni ang atong challenge karon ba? Dong. Ay, kuha naman ani mo. Aw. Wala pa man. Sige. Atong challenge ani kamong duha. Ikaw di ari, Inday dari. Unya na. Excited di kayo eh. Ana ni dong. Paminaw sa ba? Sa ang sinsilyo og 20 nyo makuha kadaghan man kanito nag 20 man ni og tinag Gis og 20 nyo makuha inuha na. Pero makakuha mong piso, ang piso kay 50 ang isa. Sige, dong dito ka dong, tapan mo Inday. Sige. Ala paminaw ha? Paminaw. Sige. Lublog kita kayo ron. Dito ka dong, tapan mo Inday. Sige. Ala paminaw ha? Paminaw. Sige. Lublog kita kayo ron. Lublog kita mayroon. Ay, Moro na kita kabawan eh. sa lingkod mo diya. Ay, grabe. Ay, ako mga contestant. Ay, plaster naman dito. Gigi. Ay, saday. Ay, sakat niyan. Ay, sa. Ano niyo? Kini, ay, ani, kuan man ni. Gis man ni. Gis man ni. O, naghan ka ni Gis. Og makuha na nyo na. Inyuhan na. Ini pong 20. Ining 20, tag 20 man niya, og makuha ninyo, inyuhan. Wanay kamutay kay baara gyud. Bara ha? Disqualified na lang. Kamuta? Katawa lang. Alala. Oy, unya na. Unya na. Alam na. Unya na ba? Unya na ba? Excited ka gawang. Ana ni 20. 20 niya. Paminaw dong. Paminaw ni. Kani 20 ni, kana og makuha na ninyo, inyuhan na. Pero ang piso ang inyo makuha, 50 ang isa. Bayran ako ning 50. Ha? Ano na, bayran ako ning 50 na. So, yan naman sa man. Ano dire? So, ready na. Ready na. Ready na. Ready na. Sige, gawin na nato. Kani nga rin na. Kana og gamay lang. Patay dali ron kabaw kita. Ay, wala apil ka dong, Inday lang tanan. Ge. Daan to rin na gamay. Na. Hoy, tingting sad buday. Ako yung makakuha ni Ron. Si Koke, may lag na piso. Kaya may kabalo mo lang, oy. Ala, grabe, uy. Ala! Ay, 20 dong. Namalag ka no. Bum. Ang gagawin gina si Mood. Sige. Sige. Sa account sa nato ni. Ay, premiere ba? Ay, dili ko tawag. Dili lapit ang premiere. Dili lapit pro. Ay. Asa na? Ala. Wala, bura, bag makakuha piso. Ari sa butang. Na. Gunita na gaya. Yawiran. Sige. Ako na ni Huwad ha. Wala, asa na kami. Wala, asa man tag 20 ni di mo makita. Bubog man. O, di ba? Baha. Anda ang kwarta be. Naara gidi ay. Okay. Us. Tungko lang. Uy, mag-anak ko, Bik. Hindi man ko kakuan. Ready na mo dahil lapit. Dili na ba? Sige. Ay, gidiributan na kayo. Sige. Okay. Salom. In fact, ayaw ko kaya day. Ano, Roman? Ako na pambungkag ko mga. Okay. Ayaw pambukaga. Okay. 5. Ayan na. Are you ready? Ready! Ay, sa! 5. Excited. Excited, ikaw amat ha? Okay, 5, 4, 3, 2, 1, go! Tunggan. Hoy, ay kamuta! Ay, yawan. Ba. Dugaya. Kaya ba akong kamot? Dugaya.
Pagkalaki ko. Ako na dong, bulit anong. Boleh. Apakan dunggan na na. Gila. Grabe sila. Wala man. Yate. Dong, lagi kamot. Ayaw kamu. Kok na? Kuha ka. Man. Kok na? Lagi kamot niya oy. Wala. Lagi kamot niya gaana niya sila lom. Oh, peso ambil na. Wala lang ikuan. Diyan lang babal ako. Tapi ya. Ye. Ayo nang. Ang kamu to klaro kes kamera manluglog. Yate bataan ako oy. Grabe sinlay. Dong, nanaw sinlay, dong. Dong. Buti bang ito. Dahil magkapaak. Di ko kabakdag Gina. Ayaw dong. Na, sinunod kayo mga manuknod. Wapa. Laun sama wala Ay, man manok nakakuha lubong. ni. Na, ayaw lagi ng kamot dong. Okay. Ang sasinda yan. Lagi grabe si Inday. Uy. Grabe. Aligo. Aligo. Kuha. Ay. Aligo naman kaday. Ala. Yeah. Bakit kawaw? Kawaw bumak. Isa na ba? Hindi bumak. Okay. Lala, unsa na ke? Unsa na dong? Grabe. Ako lang lagi. Wala man yun. Nasa na ka dong. Okay. Giday, balat day. Is cookie, wala pa day. Yate ka dong. Okay. Kita saja. Unsa man nga wala pa man mo nakuha. Wala pa man nakuha dong. Ulot eh. Kung makaunday. Ha? Tahop. Sige. Kita sa kundi ingkit dudong. Kita ayo. Mak day ka dong. Giday. Giday, sige. Ay, Five. mga akdong. Magpuli raman ta. Okay. Day. Go. Go. Dong. Dili lumaak koy. Giday, day pa kamot tay kada ngay 20 dia day. Nakakuha si. Ndaw. Pila ka book day? Piso. Piso. Piso dong. Piso. Ay, mangilog man ka. Hoy, piso. Ara, piso day. Ay, kamuta. Oh, dara. Piso. Ang imo piso ganiya oh. Ay, mong piso kanina. Piso ganiya oh. Piso mana. Ara, gi, gurite, go. Giday. Nah. Nangingkit. Ang zaman ka ikaw na pudong. Dai at bara gud mo at. Wala pa kay dong ha. Wala, mama pili na. Go. Gi. 1 2 3 go. Iyo na. Gi. Hum. Tahop. Ayo dong. Isibog gani. Ala ang kamot, ang Ayo kamot. kamot lagi ba? Kamot di niyo mo ganun. kawiran. Ah, Ay gawa ng kamot. naunsa naman eh. Go! Wala. Daog dyan si Inday. Bagay dong. Ngit-ngit ka dong. Hop. Grabe si Inday. Kuha, Day. Ka dong. Mana? Piso. Oh, dara oh. Ang kamot, Day. dong. Ah. Ala. Oh, nakapang-piso buwan na. Ala. Di ada makuha. Piso pa diha day ay. Oh, piso. Isa na, duha. Ge. One. Hop. Bagay dong. Sidong. Panat dong. Tas utong skoke, no? Agay dong.
Kumain, magagot. Ay, mamaka ni ka. Nagaway na wala. La grabe si Inday. Uy, nabira. Ako buday, puli-puli na kayo. Napuli-puli na mo, day. Ge. Puli-puli na, mamaka ko ka. Oh, Jis. Ay, wow! Grabe si Inday. Oh, tama na dong, ge. Ay, kamuta. Ge, grabe ko. Ba, Grabe ko dong, uy. Ba. Busog na ka ba? Baba. Ba. 20. Ay! Inday, makakuha. Ano, day? 20? Piso. Oh, PC. Ilis, ibutang na. Go, dong. Wala. Day, di ka kakuha, day? Ha, di ko kakuha day, kaya huwag kang ipon day.